Love! Ay. Kami ka, balog, kung asa nimo adto. Finally, Friday na. Weekend. Day off. Asa man talab? Uy, kung mas. Asa man? Seryoso. Weekend. Yeah. Weekend na. Maragwa na dito tayo gawas sa tambalay. Pila na ka months. Mugawas sa tab, palit og pagkaon sa merkado mo ora. Anya. Padagata. Karon? 2 AM pa man lang. Asa daw ang time? Pakita sila. 2 AM. Ang kasadya kong naong, uy. Tagbuo na tong sunrise. Karon? Nangita tawag spot sa somewhere sa south. Sige. Tara. Let's go! So, gikan mi nagpagas diri guys sa Naga. Kay barato kay ang gas diri. Mao lagi ni kinabaratuhan. Onya. Pinapultang kang 1,000. Ay, hapit na full tank eh. Onya ni hap. Uy, tangit-ngit. Onya ni hapit mi og. Hapit mi og kanang sani. Biko kay na namaligya dito. Biko palit na mi. So yes. Maglayo-layo pa kita guys, napakita sa Naga niya at mi dito dapit sa Dalagat siguro, somewhere dito sa south. Share lang sa ta diri no. Dito kay biyahe na ron kay kanaganing sugaton ang sunrise. Ang downside lang gid kay ngit-ngit kay biyahe. Delikado sad. If di jud ka magdoble amping, GG jud ka. So dapat mag-amping dito no. Mas asa ta to sa kalibutan dapat mag-double amping dito labi na karon. Isod na kay karon guys, isod kay panahon karon. Kay tanang taon ang inahanglan. Mo nang uban maski dili sakto, dili maayo kay inang buhaton para mapakaon sa ng pamilya. Mo nang amping na jud no. And dili nang jud ta mag buhat og batik. No. Tugnawa sa aircon. Gayag na. Tugnawa. Imong kontra gyud basta magbahi kag gabi kaya. Iro ang kat labang. Kamote driver niya. Kana mga tao na kalit naglabang ba ya? Chill kay mo labang, murag nasa sala ba? Murag 9 lives. Actually, dugay na jugay ko sige panghagat niya magdagat ni pero usa kay dili gid madala sa time guys, like super busy gid kay siya niya kanang dili gid madala sa oras ba niya usahay kay kanang naa siya mag-work siya na wala siya tarong tug so mamawi siya sleep every weekend. So wala mi choice kundi magstay at home every weekend na lang or mamawi siya every Saturday ana Sunday. Di ka siya pressured karon sa kuan sa work. So naka-decide mi mugawas mi karon. Yeah, palagsara pod biya ni so ato na i-grab ang kuan. I-grab na tong opportunity nga makagawas. Kay lisod pod biya na masigita og stay sa balay no. Ma-brother yata. Yes, usahay dapat mukuan kita, mugawas kita no. Ya makisocialize baron, ato tag nature, ato tag mga dagat-dagat, ato tag somewhere nga like maka-meditate ta, somewhere peaceful. Looking up at the skyline, all the places and times that you were there. Why? Go a little further. Wow! Give a little
Bad timing guys, kami nagtanaw sa kuan, kung sa Salora sa mag-open. Change location. Change location. So, time check, it's already 6 a.m. Padong mi sa lain nga beach kay alas 8 pa sila mag-open dito sa among atuan unta. And indot jud kaayo, grabe ka nice ang sunrise diri. And supposedly nanata mi dapat sa beach. Niya mag sunrise watching. Niya mag-watch mi sunrise pero sige lang, okay ra kay ganahinay lang pud mi sa mong biyahe kay pertingit ngita guys ya. Syempre masunahan na to tong safety. On the way pod kay naay park nga gauwan pod pero may gani pag abot naman diri ka wala na uwan. So padung na mi sa sunod na mo beach nga atuan. Wow. Ha? Ate, uwan din na sa ato. Abot na may sa spot guys. Nice kayo siya. Watch pa, salamat. Wow. Pero dili mo guro may kaligo diri so og maligo na mi kay balik na mi dito sa atong beach, atong first spot nato Yes. and then maligo pero diri mag tambay lang ta diri. Kasi nasa buligi ang food diri wa. Kaunta. Medyo daghan na sa dagtao diri. Nice kayo paminawan ng waves. Medyo gigutom na sad ko. So mangita tag food diri. Nya. Lamian bitoy kog swaki. Kasi na bubuligyo diri. Picture ko. Lupuhan ni May. Mapukay ka lang. Nice kayo mong eyes, oh. Ay, nakikita ko. Ay, sorry. Ay wala. Ako gi times Lupuhan to na na akong baby na ko, eh. Ako, ragod, oh. Lupuhan ni May. 2. Gapo magyapon ka, mas na kay eyebags. Bugnaw. Bugnaw ko siya kamot. Dagang gig tao diri na kanami taong mga hardworking people. Naka na mag-jogging, ma-exercise. Oh, pero wala mo ko ga-jogging karon. Ga-TikTok siya guys, di siya ganahan pa disturbo. Pero nahadlok sad mi kay pag padong na mo diri ngit-ngit kayo, pero karon hayag na. No. Ngit-ngit kayo daghag libaong na dili makita. Sa nahadlok si Casey. Gikasukan ko while ga-drive ko. Nagsumbong kanila. Oo. Pero ngit-ngit jud kayo ang pag-drive, ang ngit-ngit kayo ang agianan na yung mga libaong ba na dili bitaw makita. Kanya walay mga suga, walay street lights. Mga ngit-ngit. Pero worth it rasad. Maklaro kayo diri ang sun. Sunrise na. Nakaabot kita sa sunrise lang, no? Luto si mo ice, baby. Iko ano na? Ay, Kano na to? Kanang say tawagan na. Kuha na to ba? Kanang thumbnail. Hindi siguro makita ninyo ang mist sa mountain. Mangita lang food na mga unsa tayo kay marag maluya ta nitong wow, panay sa church dali. Ah, marag plaza man itong ganyan, baby. Yes, sa pamate bibi na makagawas ha. Lagi. Marag wala dyan tayo gawas ba?
nakakita na may mga kwadra. Daga naman nag-open sa nga gananan. Dara, naikwan, wet market. Dara. Ari. Oh. I-take out na to. Bebe. Okay, Sige. come on. Ito tami. Let's go. Paita og sudan. Take out. Ay, take out. Isa pa. Naisda lang. Tala ko dito ha. Ay, sige. Palagma ka. Lumpia og kumay. Daghan na gitag sudan. Salamat. Gutom na ka? Gutom na yan. Kalangoy ako. Pero wala ko nabulasot. May sure guys, kung pwede ba may park dire kita dali ra may park. Daghan ganito sudan guys. Nya kami rang duha. Kamo sa day mga unta ninyo. Pero di ta mag-surrender, mangita yung putag swaki uniya. Balag maabot ang malbual na. Moto na mi guys kay nagde-deliver mi park dire. Suko di. Anyways, suko may. Let's go. So ando yun namin dito sa beach gig nga mga tuan unta niya 8 AM na mag-open kay since padung naman sa mag 8 AM. Unya wala gid kayo may makita diri nga spot pa nga kanang pwede gani tambayan kay busy po diri ang kuan ang traffic. So mga to na namin dito sa beach nga to ang mga tuan since padung naman sa 8 AM. Unya laylayo sa tugamay gikan diri. So padung namin dito. Let's go! Piyawas taho lagi diri kay magmotor. No, Wala na nga, lakaw. dili. Work smart. No. No? Nice, dabay nasa to swake siguro. Diyo ta muli ha, dito pagkitag swake ha. Dugay na dyan mga katirag swake guys. Ano pang bibi? Sa mata? Ah, isa na. Time check 7:20 and nakakita mi nga nanay nakasud ng mga carpod. So, hopefully dili pa. U-turn. Pwede. Open naman. Sige. Good morning. 130. Finally nakasud na taon ni. Hopefully na swaki. Hey, may ganun sa'yo. May ganyan mga table love. Ngita tag spot nga nice baby. Maka-table ta. Mag-table tayo, magdatag atong table. Nga doon tayo dito sa beach. Data ka taong table. Or mangita lang taglandong god. Sige. Makakita ta. Ako kay parkingan nandiri nga nung atugid sa ubos. Hi! May dagan-dagan kita dala na nila pero dapat intact ha kay kita ra gaduha. Nadiri mong pitaka ha, di mag-on. Camping chair. Kayo, nice game view guys. Okay. Makita na guro ang dagat. Tara, tara guys. Nice kayong dagat. Let's go. Excited ka lab? Maligo ka lab? Gutom na ko. Ay, gutom din na din. Ay, ikaw managdulo na. Uy, okay. Maglisod man ka. Kadala na. Excited na ka mo sa dagat. Oh, lamig kayo. Tanawa, sulti ba na? So, ligo na. Wala na, bay. Alin na! Abot na ko di lagi imno lagi na ako tanang tubig eh. Palit sa may swaki, guys. Swaki. May tag na lagi. If wala. Wala na ka na ay. Nanay, for sure. Swaki.
Nagway, dili man swaki. Bata kay babo, sinay mo sorry ba? Ligid swaki. Crave na kog swaki guys, kaya abi na kog swaki akong nakitaan, di ay. A perfect spot for us. Hello guys. Ha? Set up sa nato tong food. I-set up. Sit up! Okay, set up sa nato itong food guys. Kay marag gutom na gid. Kahuman na itong kaon food. Ligo na. Yes, our good now. Wow. Nanggas sa kamot guys. Wow, what a nice love. Nice love. Ay, Bohol oh. That's Bohol. Karon maligo na mi. Ade, first mag-thumbnail sa mi. And then after maligo. And then after that, ngita na sa dog. Food. Itag swaki. No, or Pabata na human sa swaki. dessert. Ay, uday. Ngita pa ta. Magkuhanta guys, say tawagan ng sunblock kay pwede ma-sunburn. Anya, akong gipa rush guard si Casey kay pwede dili siya mapasok sa init. Ano na siya guys? Sensitive. O sa mga init. No. Mama! Gago. Tawa, di na ka mahadlok mo tunog dire kay saan na siya? Wow, nice kayo water guys. Ha? Dahon na baby, dahon na. Abot na ko di lagi ino lagi na ako kanang tubig. Nakatulog ko grab lagi. Dili oh, saan na siya dire? Oh. Chill na dire. That's cute. Kamay return to. Sige na, okay tao. Ninduta na balaya oh. Laptop ta dito. Ha? Malaptop ta dito. Kay? Tatuig no na stay na silang balay. Ano yun? Dili, saan gihapon siya dire? Saan gihapon? Mahadlok. Mahadlok mo na siya dagat guys or river or sa paon sa panadira. Or basta tubig yun, mahadlok ni siya. Yeah, this is good. Bisan sa among CR guys, mahadlok ni siya. Wow, nice. Look. Ay. Sorry. Kuratan ka. Kinahan ka na. Ay, lipay kayo tano kong baby dire oh. Pero, honestly, nga ni mi pag last week,
Okay siya tan-aw, but deep down, she's been carrying so much. Past traumas, anxiety, and all the things that have been weighing her down. That's why I decided to take her out. To remind her that no matter what happens, I'm here. Sa pila ka years na mo pagkuyog, no? Kailan na kay ko niya. Maski pag di siya masulti na ako, makibar jud dayon ko. Kay makita mo na ko sa iyong mga mata. Ang kakapoy, the silent way she tries to act like she's fine, even when she's not. Life can be overwhelming sometimes. It drains you. Family problems, mga problema as a couple, and the pressure to always stay strong. But this is what I want her to remember. Ug sa mga couple nagwatch ani, love isn't just about happy moments. There will be days when you don't understand each other, when everything feels heavy, when silence feels easier than talking. Pero ang tinuod na love means showing up. I always pray to God, not just for our problems to disappear, but for us to have the strength to get through them together. So if you love someone, pingigid sila. Huwag sa akong love, naradyo ko per me, I will never leave you. I love you so much. Hey, makita kong ko. Ang bulo. Babahan mo eh. Hugaw kayo mong car guys, wala pa ni kuan. Car wash, no? Dili ta magilis na bro, makita dyan ta baby. Hindi ari taluyong, ato ka tabunan. Sige. So man, may ligo. Basta man lab ang Ligo Lab. Hinto. Refreshing kayo no? Refreshing dyan kayo guys. Dito Wala may gawas-gawas. Basi mo sunburn na ganit minig. Kulian. Pagdos na ako siko. Sige guys, let's go. Let's go home. Uy, may palabya. Wala ko sa Matrix. Your medication makes me high, just be patient. Butang nagirikon sa gawas lang. Buang. Okay na? Pahatag lang ko. Thank you. Thank you. Kalagi mga tiguang ba nga naara sa daan, nasa kilid. Mo gina-weakness na ko, babe. Kinaay kuan ba, naay kanang tiguang ba, nga na siya sa drive-thru. Nagtambay. May gani kay, butan rapod ang mga kuan dito. Mga staff ba, like ipa-stay rapod siya dito. Na siya daw dalang sako. Shoutout sa Jollibee sa Naga. Super Ay. friendly kayo and smiling. Sila yung ni-offer, ang manager may ni-offer na sila yung muhatag na lang sa akin. Sa ato ni Tatay. tatay. Na dito sa Dublin ka. Kumatro. Yung super smiling siya siya. Pagkita lang ko niya ba, smiling ka siya. Wala siya nangayo, wala siya nalimos or unsa. Nara sa dito. Nara siya kilid gyud niya. Uy, kasi tanang pa nga ko. Ikaw nakatay. Siya wala pa. Kung sa maganahan mo, siya chicken. Chicken daw yung gusto. Kauli na mi. Yaman namin og wash sa among selves. Enjoy ra ka love. Kamay. Anong gamay man? Kaya wala ta ka pa itog swaki. Ay oo.